Subling pahimangno sa mga motorista nga magmatngon kanunay sa pagmaniho aron malikay sa disgrasya. Ani ay pipila ka mga aksidente sa kadalanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nakuhaan sa CCTV. Si Luan Merondina sa report. Kuha kini sa may iskina MV Patalinghog Jr. Street ug S. Osmeña Street, Basak, Lapu-Lapu City niadtong Miyerkules. Parehong paliko sa may S. Osmeña Street kining usa ka food delivery rider ug usa ka multi-cab van alas 4:17 sa hapon. Apan daw wa makabantay kining food delivery rider kay nagsigi man siya og panlingi sa wangbahin sa Karsada ug nagsenyas samtang nagmaneho siyang motorsiklo hinungdan nga nabag-ira niini ang multi-cab van nga iyang nakadungan. Misangpot kini sa pagkatumba sa motorsiklo, apan dali ra hinuong mibarog ang driver samtang ang multi-cab van mihunong sa unahang bahin. Dali ra usab nga may responde ang traffic enforcer nga nadistino sa dapit. Sa laing angle sa camera, makita nga naglingi-lingi ng daan sa wa ang food delivery rider samtang nagmaneho. Sa maogi hapong dapit, laing aksidente ang nakuhaan sa CCTV alauna 27 sa hapon niadtong Martes. Parehong naghunong kining usa ka pribadong auto ug usa ka dump truck sa stoplight sa iskina MV Patalinghog Jr. Street ug S. Osmeña Street. Dihang misiga na ang go signal, miabante ang auto apan paliko di ay sa S. Osmeña Street ang dump truck nga nagsubay sa inner lane hinungdan nga nadumbulan niini ang auto. Wala ra hinuon maangol ang nagmaneho sa auto. May traffic enforcer raw usab nga miatiman gilayon sa naasoy ang aksidente. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.